Ang kada tao ning kalibutan, lahi-lahi o kinaiya, na ay maayo, na apoy bati, na ay buutan, na ay isog, na ay madaog-daogon, na ay manggihatagon, na ay mapahiubsanon, na ay mapahitason, na ay dato, na ay pobre, na ay anas, na ay bakakon. But God is good all the time. Ning kalibutan tang gipuy-an kinabuhi tagihulman, tagsa-tagsa ka papel ang atong gikutan, maning kamuta para sa atong kaluwasan, kaysa umaabot ang tanan pagahukman. Ang kinabuhi may kalipay kagulanan, kasakit o pagmaya perming magkauban sa atong pagpuyo ni ining kalibutana. Daghang mga pagsuway ikaw makapangutana, musangpit sa taas ingon nga naman ni Lord. Mga trials akong life dili na ko ma-afford, punos mga problema way ni tambag na galibog. Wala kasabot maungga plano nang maghikog, nagpadala sa tentasyon sa daotan nga sumog, nahina og naluya og nawagtang ang kaisog. Ulahina ang pagmahay kung bubuhat og sala, di na mabalik ang gahapon bisag mabahaba imong luha. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Gibuhat ang hubo, nataot ang hubo, iguman sa atong termino, limpyuhan ang hubo. Nakabot ang kini sa bala ang kasulatan, sa abog kita pauli, sa abog kita gikan. Kinaiya sa uban sa hay dili masabtan, lain-lain og prinsipyo, lahig baruganan. Naay batasang sobra kapahimuslanon, dili makontentos ka ng pusan nga naangkon. Bisan daghan na grasya, mangita og disgrasya, hangol sa bahati bisan daghan na ginansya. Pwede linglahon imong mata sa mga tao, pero mata sa Ginoo dili ka makaiskapo. Kanusa pang uban sa sayop mahigmata, sa ulahin na baka nang di nakakamata. Kay bisan kung sa pakagamhanan og bilyonaryo, gamay rata og pwesto sulod sa sementeryo. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Naagay uban magpa-feeling nga buutan, hapit kada adlaw na apirmi sa simbahan, nangandoy mahatagan maayong kaluwasan, pero sa pagkatinuod bati di ay batasan. Walay biling pag-ampo kung ikaw magtakuban, kinaiyang hakog ilabay sa basurahan. Ayaw pagpasakit sa imong isig kataw, kay muabot ang panahon paninglan kas Ginoo. Ubang tawo wala gyoy katagbawan, bisan na kung sayop nga nugyot ka hangsudlan. Nalipta namang good ang mga sugo sa Ginoo, mukutlog kinabuhi kay duura sa demonyo. Puro na lang kalingawan, naasa huna-huna, nawagtang ang pag-ampo, puros na lang kasadya. Nganong hapak kung mantagdaghang mga dilobyo, COVID virus, linong baka o mga bagyo. Kung layo ra sa Ginoo imong pagkatao, karon ang panahon sa paglimpyo o pagbato. Nakabutan sa Biblia sa versikulo, muabot na unyang ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Daghan na karong mga bating panghitabo, may kalinaw pa bang matagamtam atong pagpuyo? Di ba kaha silot niabot nga pandemya, daghang nangawalang mga sakop sa pamilya. Idasig ang pagsalig nga to sa kahitasan, aning krisis nga niabot nga atong gipasan. Wag ta nga ang garbo, likuna ang pagtuo, kay ang magbubuhat andam natong mupasaylo. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Ang kada tao ning kalibutan, lahi-lahi o kinaiya, na ay maayo, na apoy bati, na ay buutan, na ay isog,
na ay madaudaogon, may manggihatagon.